Adi in my life, there is California for today's video, die. Okay, maadjong buntag ninyo tanan o pala sa kay Perti Jung inita ato makita nga pagawas nako sa portahan. Huy Ginoo ko ang itong 10,000 dis atong nagpa-inchikan marama sayang pud ba. So karon for this video atong ubanan diya nga atong mga vloggeres. Oh grabe ay sana all. Please lang pud ko og follow sa ilang mga Facebook page or Facebook nas pabaw ako lang ibutang na atong i-attach sa atong screen. Di mo magbayan na guys ng mga gwapo og inchikwakang pud sa lapit. Grabe jud makita personal mi gusto ka. Huy Ginoo ko mga inchikwakang man sila uy. Kaog nila uy. So and dapita guys salamat po ko guys kay paaban ko ilang mga laglaag kay kani first time po nako nga makauban kog mga friends nga mga gwapo kaayo kaog kayo bitaw oy first time jud pin ako guys mga makakuan ka makamit og mga vlogger po kay interesado silang kinabuhi pang mga vlogger pud ba of course before tama pa sa tong final destination of course shout out ni Macmac aton siyang isa ka followers pud ni so thank you so much so nihapit mi diri sa kuan Arlie Ethan store diri sa Mabuhay kay nagpa cash out ang atong mga friends og 30,000 kay lain sad pud amang sa itong mga kwarta basin sa mga platan ta mahuddag gasolina man ang be ready ta always so atong nakita sa to ang naong karon nga Perti Jung inita awa ato ang naong klaro kayog buho-buho Ginoo ko mauwaw ta sa itong mga followers din dapita oh di ba shout out des ato ang kan mga kauban no so tara ato ang friend nag cash out na siya sa 30,000 kay nagpasalat mis Ginoo kay nakakubra siya og 30,000 pesos unja for this video day of course ari di agi unday guys ang Kawasan Falls this is my first time kapila na ko tuig vlog pero this is my first time nga maka-visit sa Kawasan Falls diri sa San Pascual ari di agion diri sa San Pascual or Espinas High School pero before that Ginoo ko na ay iro Ginoo ko nagpasalamat jud pud ko kay ako paaka kay para maming iro di man magsilbi guys kundi mangambak kay Perti Jung lisudag dan mura jog lusbak mas lusbak pas akong naong Ginoo ko murag ang fee din dapita mura jog ko gusto amang magkinabuhi murag musaka murag mulugsong unsa ba ko kasabot kay murag agdan palugsong jag magay nang pasalamat jud Ginoo kay atong mga driver is grabe kalihiro kayo mo drive samot tagabi kabalo mo guys ani ang gibati murag jug ko kasabot sa ang feel Ginoo ko kay agdan murag ana to magtas camera murag agdan jud kanang okay ra pero sa personal Ginoo ko lusbak kayo sa kaon naluoy jud ko sa motor kay of course mga bugat may mamig itlog Ginoo ko anhi kay sa kaon man anang ambak ko kay magsilbing ko ambak ta bird kay murag di na may luoy kag motor oy pag abot diri nakita ng mga followers po din dapita nang pa-shout out daw sila kay oy Bongbong Marco nanawag silang Bongbong Marco kay agila ko nang gamit sa ilang daan kay kabaw na hasar ko nog inyong gi-sponsor nga mga kuan kana mga bulldozer pag man dito nagyaw-yaw na agtaw grabe ka Perti Jung inita kay sayang na ko tong naong o di ba ang atong buhok mura Diyos Ginoo ko Edgar Chato dapita guys ang tanan ko nga doon na bata kay murag init na kaayo unsa bang ladyo na pud ba ingon mo sila ladyo pa oy magbaktas pataan ning murag mong labay patag pito ka sapa oy Ginoo ko oy pag sure mo daw oy di ba na isang sapat na ay ko ina unom kasapat na natong labyan kay kalami isa kasapa Ginoo ko ay nabita ko sa ang gibati kay pating inita jawab ko gandang kalo di ko ready of course dapat mag-ready ta always kung mabiyahe ta kay watay jacket to Ginoo ko maito na pud ko o di ba karabi jug naon ni Kuya Renz gatin dapita kay porting alimuuta jud buka oy kay di magsilbi oy kay karabi di magkalo di magsilbi di ta mag-jacket maajo gani kay kadagan kalo ni Gilbert so thank you so much sa pag-sponsor sa ato ang kalo for today's video nakakuan po ko ba murag nakasuot pug ko ba so timing pud ka adyo kay nag-expect pong ko sa Kawasan Falls is dili kayo sagbot siya ang pag-entrance pag abot dito ani abot na tanin dapita dali ara oy unsa to nakita o di ba mga bato-bato ana man na kay Kawasan Falls man ka og bato atong nakita guys murag Squid Game guys dapat mulokso jud ka sa every bato kay udi ka maghinahinay kada mo lubot tusok to na sa mga tali-talinis nga bato kay grabe pag bato guys oy kay pero mga talignis kaayo nay lapad nay kuan nay siya shape ganahan ko kanay murag talinis ra kaadyo kay lokso ng tagsap tusok tumulot ay impas yun tapoy pa mag voice over oy nga napoy mo sapa po ni mga tiyong mga duwindi oy marag duwindi tiyong kadi marag kapre jud ingon ko ba wow amazing murag ani jud ang Kawasan Falls so ani pug ko kay video pud sad kay murag lami pud kay bugnaw pud ba ingon ko murag mao jud Kawasan Falls kung manong gamay mag Kawasan Falls nila uy karamo kita Kawasan Falls gamay kay murag jud tunaas kabaw tuna nagsugod-sugod ako sam-sam kay ana ko maligo kay murag mao jud Kawasan Falls nga na pug ko ligo pug oka kay manalig Kawasan Falls kintahay pod nay bugnaw pag bugnaw kayo kay bugnaw man siya dami sa tubig ko nga lipay-lipay na sulokso na hubo na action nagkuhag kalo in town pod ang oka kay magbiog maon na ni ang Kawasan Falls gisinggitan man ko nga di ko na maulay ko no
O di ba? Nakauli na wrong na dito maod di ay mo di ang Kawasan Falls sa asong likod di ay to ara di ay mo ni Kawasan Falls. Saan ni punos kaya rin taka man swimming ana man mga first time nga ana mag excited kaayo pod nga mapataka-taka po tag swimming ana man mga first timer atong sabton pod. So ay napita sabot-sabot mi mga ligo ba mi ay of course mga ligo jud tayo napita ka matay mga ligo-ligo ana man jud napita. Mag-usap tas Kawasan Falls magpa-view ra picture ang mga ligo ta kay matay mga ligo. Tudlo pa ato kuno rabit poluksoon nabuang ka. Ikaw ura mo sunod kog lukso. Nahala sila ni una kay mas maasam dyan ang guys sila yung mauna guys kaysa magpaawahi ko kay anak mo dyan para safety first ang tanan. Of course ayun dapita kasi kulbaan ko kay murag nagkamali sabi nila saka-saka po saka ako mo saka dito dapita guys no atong makita nga murag sayon ra mo saka pero in the personal and the right time grabe jud dili jud lalim nagsaka magka-igit-igit pa kag saka dapit mga bato-bato dagko kaayo Ginoo ko maka-content lagi pod ka pero grabe mo saka po kag babato marag mountain oy Ginoo ko na ayaw hila kuya Renz okay ra man na siya nang laban ra nang kay nga dyan mga content creation maning kamot man jud pud para makakwarta ka po hurong masikat ka andyan ka masikat kung kuan nga malumos siguro bugan dapita ana kaog na char na to atong kauban unang kusukas na lawas na po ni Kristo Ginoo ko madyo na weakness na ko oy magkaban mga laki nga maghukas-hukas Ginoo ko ako maghukas-hukas pud dapita nagyaw-yaw na ko no kay unsaon ko no pagkat-kat naging taon pod ni Ginoo ko takog lawas ikat-kat paring kamot kanina oy para makauban-uban nila madyo gali kan mga laki ang kauban mga kuan kayo sila mga mga thinking of you baka na mga una-una po sila ganang lag tao nagkamalisod tabangan jud ana jud dapita magtinabangay na mataan dapita ngalan po ako adiri may video na ba ako diri ako Of course, before that, of course, nangita ko paagi guys nga makaligo pod ko kasi nangaligo naman sila sa maiko baya pod tag ka na mamalihog tag video ko. So nabay po stick alangan pod na atong gamiton natong stick sa pang vlog. Kaya sa may purpose anong atong stick oy. Magay ka nagamit atong stick. Nagpasalamat ko ka nagamit atong stick. Ay napita na marag waterfalls purong gamay ba man to. Kitawag siya Kawasan Falls kina siya falls. So ay napita. Pag ko kabulod huy Ginoo ko ang bugnawa just tubig murag siya kisud kag murag ka pito ka kuan, pito ka ref. Ay napita guys, duha-duha kung mo kuan kanang mo try sa kanang waterfalls nga gamay ba kay tugnaw jud ka adto marutog kay butang ice Ginoo ko di ba ato na ang paghumo sa tubig huy Ginoo ko hapit may slide mao na kay ui man bisig kaliguon magpay ui pa o di ba ang bugnawa kay tubig grabe jugnaw ni Renz manazugnaw buwad sakto ka jud nakaligo ko kay pag biyahe man napita wa man ko nakaligo kay grabe ka excited ang mga kauban nila pita na ko ligo-ligo tubatot brush manang sakto jud kaayo nakaligo diri sa Kawasan Falls manang kamo guys ka mga duol-duol ng mga barangay sampas para man dapita walay entrance jud ni siya sa una murag na say entrance guro pod kay murag kamo kayo sa una murag sikat pod ba kang murag naman kay labong na agianan hoy naghukas na hoy Ginoo kog lawas Ginoo ko murag bakukang express ko na kog lawas murag nay abs hoy Ginoo ko nay abs uy puna pito ka buok abs na siya pito kayawa ning so char lang o di ba ato nakita nga man siya gligo sa Renz katakatawa pa na nagpasudisudan nagpakat-kat kay kung ma-slide ka ay impas mamudmud imong simod sa bato ay impas murag kag sa tilapia mamudmud na grabe tong mga kauban on diri yung bangbang sila mga kinabuhi grabe sila mga hugos silang kinabuhi diri dapita may ngunagud sila og huy unta puhon mahimo kung kanang kuan sikat nga vlogger makakubra og 100 million huy Ginoo kog mga ambition pero okay na ay ambition nang pud na unja kanay matay entrance nabutay exit din dapita pag humagligo sa Kawasan Falls San Pascual dapita of course nang exit na ang mga tao kay Pertejong inita diba dili ta magbakalangan-langay kay dong inita ka Ginoo ko tabang mga langit. Before mag-end ng videos, ako nang pasalamat sa nag-watch. Sa wala pa naka-follow sa Facebook page, follow na dira. Ang 1,000 kay 100. 100 pesos.